Ayong buntag kaninyong tanan, mga kahigalaan o mga kaigsuonan dinhi sa Placer o anya kita niining busy nga kalye sa Placer aron atong ihatod ang ebanghelyo pinaagi sa internet evangelism o kining atong Cebuano online Bible study o kini ang nasibya makita kini sa YouTube o sa Facebook. Busa sa atong mga followers, kining atong Cebuano Online Bible Study, ang atong uluhan karon mao ang Espiritu Santo nga Dios nga maong amahan nga si Jehova kauban iyang pulong. Sa Griego, Logos, mupuyo sa lawas ni Hesukristo. Kini nga maong tagna gikan sa propesiya ni Propeta Isaias. Naisulat kini sa Isaias Kapitulo 7, versikulo 14, nga diin kung atong pagbasahon, busa ang Ginoo gayod maoy muhatag kaninyo og usa ka timaan aniya karon ang usa ka ulay manamkon og mag-aanak og usa ka anak nga lalaki og pagatawgon ang iyang ngalan Emmanuel. Kini nga tagna natuman kini sa Ebanghelyo ni San Mateo ug sa Ebanghelyo ni San Lucas ug sa Lucas Kapitulo 1 versikulo 37 ngadto sa 38. Ang pagkahimugso sa pulong sa Dios nga mo ang rima mao kadto ang gimabdos ni Birhen Maria aron ang Kristo mahimong bata pinaagi sa pulong nga rima. O kini miabot ang panahon nga ang bata nga mao ang anak sa Dios nga gitawag nga Kristo, kini siya mabunyagan ni Juan Bautista, makadawat kini og bautismo sa edad nga 30. Og sa panahon sa bautismo, kining lawas ni Hesukristo nga mao ang anak sa Dios, mao kini ang mahimong kordero sa Dios o templo sa Dios dinhi sa kalibutan. Siya kordero sa Dios kay siya man ang magatangtang sa kasalaanan sa kalibutan ug mauman usab siya ang lawas ni Kristo mahimong templo sa Espiritu Santo nga mao ang Dios nga amahan nga ang pangalan Jehova. Busa sa panahon nga bautismuhan ang anak sa Dios nga mao si Hesukristo, mao usab kini ang katumanan sa tagna ni Propeta Isaias nga naisulat sa Isaias Kapitulo 9, versikulo 6, nagaingon, kaya lang kanato ang usa ka bata na tao, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag, ug ang kagamahanan igatungtong sa iyang abaga, ug ang iyang ngalan pagatawgon, kahibulungan, magtatambag, Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan,
prinsipe sa pakigdait. Busa duha ka tagna ni Propeta Isaias, Isaias 7:14 ug Isaias 9:6. Ang katumanan sa Isaias 7:14 mao ang pagkahimugso sa anak sa usa ka birhen nga mao ang anak sa Dios nga ang pangalan Jesus, og siya magaluwas sa tanang kasalanan sa tibuok kalibutan. Ug mauman usab dihang gibautismohan na si Hesukristo nga anak sa Dios, mikunsad kaniya ang Espiritu Santo nga mao ang Dios Amahan nga ang pangalan Jehova. Busa ang katumanan niini dinhi naisulat sa Ebanghelyo ni San Juan Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 2. Ang Isaias 9:6 katumanan kini sa nga ang pulong sa Dios nga sa Griego logos mahimong tao, o kining tao mao kini ang mukunsad kauban kini nga pulong sa Ginoo nga mupuyo sa lawas ni Hesukristo dihang siya pagabunyagan. Mao kini ang naisulat sa Juan Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 2. Sa sinugdan mauna ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug Dios ang pulong. Kini siya sa sinugdan uban sa Dios. Busa mga kaigsuunan o mga kahigalaan, kining pulong nga mao sa Griego logos mao kini ang kauban sa Dios nga mao ang Espiritu Santo nga Dios Amahan nga ang pangalan ni Jehova nga mulusad gikan sa langit og mupuyo sa lawas ni Hesukristo sa panahon sa bautismo. Busa ang taong lawas ni Jesus mauusab ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Dugang usab niini ang maong taong lawas ni Jesus pagakunsaran sa Espiritu Santo nga si Jehova nga Dios Amahan kauban ang iyang pulong nga sa Greek word logos. Ug nahimong templo sa Dios ang taong lawas ni Jesus. Busa sa Juan Kapitulo 1 versikulo 11 ngadto sa 14 dihang milusad na ang Espiritu Santo nga mao ang Dios Amahan kauban ang iyang pulong nga mao ang logos, mao kini ang nahisulat Juan Kapitulo 1 versikulo 11 ngadto sa 14. Nagaingon, siya nahiabot diha sa iyang kaugalingon ngani ang iyang mga tao wala mudawat kaniya. Apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mitoo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Kanila nga nga tao dili gumikan sa dugo, ni sa pagbuot sa unod, ni sa pagbuot sa lalaki, kundili sa Dios. Ug ang pulong nahimong tao, ug ipon kanamo mipuyo siya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Ug among nakita ang iyang himaya, ang himaya nga ingon sa pagadawaton sa bugtong anak
gikan sa amahan. Busa mga higala og mga kaigsunan, sumala sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 1, bersikulo 1 ngadto sa 2, sa sinugdan mauna ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, og Dios ang pulong. Og ang pulong nahimong tao. Mao kini ang pagkunsad sa Espiritu Santo nga milusad gikan sa langit og mipuyo sa lawas ni Jesucristo. Busa sa Juan kapitulo 1 bersikulo 29 ngadto sa 34, ang paglusad sa Espiritu Santo nga mao ang Dios Amahan. Mao kini ang atong mabasa sa Juan kapitulo 1 bersikulo 29 ngadto sa 34. Og sa pagkasunod nga adlaw, iyang nakita si Jesus nga nagpaingon kaniya, ug siya miingon, "Tan-awa, mao kana ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Mao kana siya ang gihisgutan ko sa akong pag-ingon, sunod kanako muanhi ang usa ka tawo nga gipahimutang na unahan kanako. Kay siya una paman kanako, ug ako gayud gani wala man masayod kaniya. Mao lamang nga mianhi ako nga nagpangbautismo sa tubig, aron ikapadayag siya ngadto sa Israel. Ug si Juan nagpanghimatuod nga nagaingon, nakita ko ang Espiritu nga mikunsad ingon og salampati gikan sa langit, ug kini nagpabilin diha kaniya. Ako gayod wala masayod kaniya, apan siya nga nagsugo kanako sa pagpangbautismo sa tubig, miingon kanako, siya nga imong makita nga pagakunsaran og pagapuy-an sa Espiritu, mao kana siya ang mga pangbautismo diha sa Espiritu Santo. Og ako nakakita og gipanghimatuod ko nga kini siya mao ang anak sa Dios. Busa mga igsoon ug mga kahigalaan, niining tagna ni Propeta Isaias sa Isaias 9:6, mao ang katumanan sa tagna nga diinay sulat sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 34, nga sa pagbautismo kang Jesucristo milusad gikan sa langit ang Dios Amahan nga mao ang Espiritu Santo, nga diin samtang nagalusad gikan sa langit ang Amahan, iyang gipanghimatud-an nga si Jesucristo iyang anak. Naisulat kini sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 3 bersikulo 21 ngadto sa 23. Ug sa nabautismohan na ang tanang tao, ug sa diha nga si Jesus usab nabautismohan na, ug nagampo ang langit nabukas, ug diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun, ingon sa salampati, ug gikan sa langit miabot ang tingog nga nag-ingon, ikaw ang akong anak nga pinalangga, kanimo may kalipay ako. Busa mga igsoon ug mga kahigalaan, ang Dios Amahan nga maong Espiritu Santo nga ang pangalan ni Jehova, dihang paglusad gikan sa langit, nadungog ang iyang mga pulong, ug siya miingon, ikaw
akong anak nga pinalangga kanimo, may kalipay ako. Busa giangkon sa Espiritu Santo nga mao ang Dios Amahan, nga ang pangalan si Jehova, nga si Jesucristo nga tao, anak sa Dios. Daghang salamat mga higala ug mga kaigsuonan. Kini ang inyong magwawali sa Ebanghelyo, Pastor Absalon Rabadon Jr., inyong igsuon kabus in town nga magwawali. Daghang salamat sa inyong tanan. God bless us all. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen.